Asa mo ban kas dalagit yan? Pamilya. Salamat ka dis. Salamat po ta sa imong paghaligra. Salamat. Di ba pa naman din na Mo ban ka yan sa dalagit yan? sakay kong bus na hapon ko di ba di pa naman ko na hapon mo na Ito. Hilak mo na. Hilak lagi. bonus ka na yung pinanggaw na Hilak naman. Bilak yung biyan. Anang hinilaan ko nung kay kadlawon mo larga ko na sila. Mamata naman ko na kadlawon. Nandiyo ko kanin ko. Yan naman biyan yan. Lagi niyo. Diyan naman po pala dito trabaho na trabaho ko ba na kami na kamo trabaho dapat kami upahuway na kung trabaho dapat maglingkod na naman ka Hindi, lisod po mo kung mag-exercise. Pampunta dito mag-exercise. Kung ang gapong nilagmay ba? ang mamukaw ni mo ba kayo mong uli ng Misibo Uli mo ikaw. diyan mo bawi na ko tayo puhon makatrabaho na ni po ha? Pamukaw. Sa dalis dito siya Mata na ganun. diyan guys ka nang aglisahang pum kuan gipaibabaw naman ni dyan ninyang kuan ka nang pum gihapon ni ilam dani guys ka nang gipaibabaw naman ning banig kay mapil po di dyan may murag banig pa pud ba hanggang magdaan pero pumok na sila guys kay naman nagpum sa ilawom Ano mo init ba? hindi mo init siyang likod salamat din kadyo sa katunay ning comment kay ipailawom laman ang pum ipaibabaw isang banig kay arong mapil pa ni ang banig ba salamat kadyo ni Mambi salamat kadyo Mambi kay pumok man ni na Mambi kay ipaibabaw laman ni ning kuan ba kanang banig jag pum nas ilawom ganahan man sa nga mapil pa ni dyan naman butangan dari ko ano dyan maunlanan dyan Salamat. salamat po nung kadyo Mambi dyan man naman ang hidlay kong tatay kay mauli na lagi medya kadlawon na magpaadyo ka tayo ha Bintaan na lagi. yan nagdugo na silang duha na ng dari Maghimo na po may bata. na maghimo kung silang bata day guys yung si mamanghulan pas po kami Maunto tayo sa kanang paadyo laman dyan tayo kay mag-uba dyan po na kay bati hindi na dyan po makatulog na ladyo mi Bintaan na. mura ba dyan po buang tayo ladyo mi dyan saan na mo paglipad maadyo na sakay na mo nag-series kay okay kami masakay series dito uli balag 4 ka oras nasa awa ng awid pa kag dagat mura to tayo kanang ampulan to tayo nga tagaan pa kag taas na kinabuhi tayo Kamo. Kamo mata sa kinabuhi. malagi na mo pabaskog pa kay mubawi pa ba sa minimo sinikol pun makatrabaho na tay Ano, malugin mo. Katrabaho na. hindi kuha na pala pato na mi nay hagdalaw na lagi tay pato na mi tay kanang basta mura to tayo kanang kaon jud Aja magdurat ta kay hatdan ka na po bigsidan. Najuban ko. Namadto na mi, kay alas 4 na. Namadto na mi guys. Mabay na tay. Gali na taon na. Patja lang magsuga dito nay. Oh, sigla mas ali na. Tawag na ta. Kuan ko gi. Tawag na to. Camping ay, love you. Lang amo maning ready na mo din namo. Kau na, salamat. Salamat eh. Camping. Alas 4 pa guys na namidaris kuan, Alicia Sentro. So guys, ang yabas sa amin dari kay way biyahe. Hala na aji bunga jin. Nagbung. Na kang kadug bunga oh. Nahinog si babaw.
Kay why biyahe man pa, alauna pa. Mo ni si Kuanjin oh. Atong ipangligo sa una ba? Hala daghanag bayabasan dari. Mari sa ta dari. Dito mawag bag na to lagi. Alas 11 pa kuno mag-issue. Nangutan ako din, alas 11 pa mag-issue ticket. Alaghanan tang mga bayabas, oh, may bunga. May bunga. Ay na pero gipang kuwan. Namita mo, ungkab-ungkab ba? Mga reels. Yabas amigis, kaya nagdilig mo hang lahit. Guys, ning larga nami kanang nadilid up. Kuan biyahe kay kanang barkuha wa man na mo biyahe galas 10. Dapat ang mo sakyan nung alas 10. Ngaro ta oras sa nakabot ng tamin sa Uslo. Diya kay nadiliman alas 3 na ning larga. Diyan na diri gisa kay ang series nga biyaheng kuan kanang Ubay to Dumaguete. Ari na day isakay. Pa series man ang tipo do. So anha mi mo sakay na nagnaog na mo drop na lang mi og kuan slope. Hala, dangog ra ba di ay? So, dala jud kog buwak guys kayo. Abot na pudig Cebu ni ahong kuan. Sakay na ta diha guys oh. Oh, kaysa itong ganahan mo sakay diha at pa diha sa Santander. Oslob. Litso na Dumaguete. Up. Dali ka man. Sakay na ta dari sa series. Oh my god, pwede rin di magpadag bugas Jin. Ugi ka na tagbuhol Jin ba? Pwede rin nagdrag bugas. Nana ka kayo dalagit ramang ka. Yan ka. Dari sa dalagit. Salamat ka Jin. Salamat. Magamping ti. Meron ba kasi mo? Kuwan ka ng dalagit na may ganun. Dagdag ka mo mga naong. Kaya mo dili ka mo light. Grabe sa gupa ka sa may larga kadlawon pa. Pero huwag kami madili guys. Siguro mga alas 12 alauna na namin darin. Kaya pag camping Jin, naog na magkahapit. Magamping po. Nandiyo pa ka. Hello guys, ngayon po ito guys, nagpadali kong himo ulit. Utan ni Papa Eddie yung sabaw, nagbati yung kuan. Malunggay man na ako. Sa mga tanglad man eh. Kuan, kaya gragi kabuhi ko. Grabe kasi gani padaga naghangisak dyan ka kuan. Kaya Dumaguete man itong kaapas sa barge mong gudnak. Grabe lipad-lipad. Uy, sus. Asa to siya kung mukuhan dito po sa ICP po to sa bato na. Hello guys, good morning guys. Kanang nanay ko dari sa kuan guys sa
among bahay na ako diri sa Cebu guys kanang abot tay min gijin gabi kay nadili lagi amuhang flight nadilig amuhang gisakyan ba dapat ang among gisakyan alas 10 sa mugto anja kay wa man mo biyahe ag kuan tong alas 10 anja gabi guys grabe nang hinutoy grabe nang inubo kanang kalitra kanang ang ubo na pero nagpahimo di ko ni kuan isa kanang butangi puno kanang udlot sa Lagundi naganing kuan ko kanang uso lagi ron ang hilana tong ubo grabe na hana kadto mga ubo kanang sa panahon siguro kanang uwan init nga na dya stikol gali pud sipon pud wala na stikol na expose sa mga tao dito sa kuan manas papaidi niyo nga basing kunog na pundan ko kung ubo nga daan na mapug ko na ay ubo-ubo pagikan ha dari guys ngani samot lamang jud ni kay lagi na kadto ko nadto sa family house kay maloy-loy ko na nay ano nang hinlo pa jud mi dito sa taas nya tanan naghinlo ko nadto gipang daoban siguro sa pagpangdaob na bitaw guys sa mga sagbot man ang nakuan ko sa mga aso niya na nya lagi na gabi iglantan ko guys kanang unang adyo ang paminaw kanang kuan na siguro ang kanang pag amao ba pag mangahoy niya nang raha nga na kay wa man po sila kahoy dadto dya si wala sila makapangahoy po ng mga namudyo dadto kay magsige lagi uwan na sila makapangahoy dya okay naman o ganang mangahoy ka dya iba tang rabi tao dito sa abuhan dito sa babaw ba para maasuhan okay na ko guys kanang karon pa ko kuan guys gisipon himbis kanang di kadto ko kana maghingos-hingos ko kuan na siya sa hinos na nga murag katura dani pero naa na sama diri ya si ko kanang kahi ang ubo nang tagsun na magtingog ang ubo kahi ba pero bawa lang ni guys kay inom ra kog Lagundi sa sila dai dito naado sila sa Lagundi nga gihimo pati mga alyana sila Alexian na ulian sila sa Lagundi taklubis anak taklubis ako na maluto ng kuan ba diya katong limon sinikol na may hanggi pabuhat og kuan guys sila kay ang mga tiil kana kuan kana murag pamauwan pa ko pamauwan ko tindig dadto panja baklay sa Diyos taluot ba kay manggihatid daan sa Jijing dadto sport diya balik man ko dito sa gawas guys kay taman sa gawas sap luon nagkatungkuhaan og ticket hindi ka baklay ra ko hinayang lagi punta sa sakay tag tricycle banda balikan 40 pesos po man na baklay ra lamang ko pukuha ng ticket anja salamat di kaadyo ko yung tanan guys labi na ni Ma'am Bisminda salamat kaadyo kanang gipalitan nila dito og kanang kuan pero ag katong pum guys kanang gipailawom laman na tong pum paibabaw tong banig kay kuan di basta tay ganahan mo kuan sa kanang murag pum bitaw nga inaghigda di nga mo kuan sa iyang likod sa pum diyan anad ban siya sa banig ba munahan lang magipaibabaw tong banig ja di pa pud mga tiguwang lagi kay gahi ba sa pud nang kuan man kang nas ibabaw ag iglahang banig ja ilaw magpum salamat kadyo Ma'am B salamat kadyo sa tanan Ma'am B kay grabe ra ba jud kadyo si Ma'am B kay magkuan na pud enroll na pud si Cristel ya wa mi nakita ni Cristel guys kay tuaning balik kay nagpa kuan si ja sa tawagan na kanang gipa sa tunay jagi jang kuan na remedial Hindi ko lang para kayo mag-remedial ba? Katong ay, katong gumagrado ba nga, di ko still, wala problema, nakapasal man sa tanan. Kaya man siya problema. Kahilak to si Jan na nanawag guys, kay kuan ka ng kulbaan lagi si Jan, kay kana laging kuan day hasaan, di ka na nagtaman, di ka ng sinful. Kana og gamay ra ka grado, di jud ka na kay labi na gamay ra kag kuha sa imong exam. Sa ilang balikan na nila. Renta sa go off niya ang nakapasing grade sa pito niya ang uban ang rest motik sila remedial kay ilang grado wala sila abot sa 83 average kay Cristel abot ng Cristel
So gahilak siya na pag-abot na gabi gari guys, kinawag siya nga may project ko sa ningat do sa eskwelahan niya do sa spiritual health ambo di siya taman dadto kay lisod gadto mag-remedial guys kay nga no mobayad na pud kaglaing nga bayranon ja dako na ba ja kadto nagbayad ng sinful na mo lagi na luoy ko ni Mambi kay ija lagi tanan ni jang tanan ja basta kanang ang Ginoo ra mo bawas nimo Mambi sa tanan nimong pag sacrifice ni Kristil ug namo dari di ra kami pati ang mga ginikanan nimo padyong gilab kanang padyong gipalitan silang mga kuan didto kanang mga kinahanglan. Salamat kadto Mambi. No ana na blanco naghang utok guys. Tuog og Lunes na ron. Aninda lagi ko sugod guys kay ron naman maka tigom-tigom ko kay ja maghimo na lang siguro ni Nicole ron og iskindi. Okay. Nabay na malit sa iskindi nak. Bisag uwan? Bisag uwan? Uwan mo dari. Ja laban lang ta guys, daghang kadtong salamat ninyong tanan sa inyong pag-ampo ja. Bali na naghilak ko pagikan kay sugod bitaw sa nako dadto sinanay di na pabakuron og sadyo. Di na padung-agon, di na palutuon ako tanan mga iro, daghang kadtong mga alaga sinanay to iro dulo ka buok. Diya araman to kapinangga ni tatay itong mga iro dadto magsige man to samok si tatay may napakaon na ba diya naman to sila bago nga si Kibuloy nakuan po ko na to mga iro ba eh maluwi man jud iro iring napoy mga iring dadto nga arang ka kuan ka nang luwi to usa kay naigipaak ba na isa madari nga na pero salamat jud kadto guys kay nakuan na si tatay na ulian na. So na kulbaan pa bitong time na naami sa ospital kay ning nato jang dila kanang na sa kuan ba maglisod na sa tuyon og tubig di na minom og tambaw kay na may tambaw na to nga pwedeng iinom ja na poy tambal nga i-distrus ra. So ang lisod siya usay kanang di na jud siya matuyon ang kuan ja nagkuan na marang nagjama-jama na ba. Pero gikaluyan pa sa Ginoo sa tay nga maadus tatay. Kanang malagi guys arang kaniwang sa tanan ibalik pa pud nila karong si Manaha pod ibalik nila sa ospital kay tan-awon og okay na bag ibang inom yang tambal og na kuan basta tay na okay na ba tong mga tambal nga gihatag kay daghang kadto lagi tambal guys ang napalit na to murag 4,000 kapin nga tambal to ay 30 ka buok nga tag 50 na tag 75 para mahala ka isang tambaw. Rahat lang ang kuan ni guys oh. Mo nagdakog limon kay hangi pa kuan ni Nicole limon. Ang imlan pero maulian ko dali kay daghan na kadto ko buhaton po dari sa gawas guys. Ang mga tanom dari daghang kadto daghang mga kuan dadto kanang ang mga palayang bitin guys. Sakit lagi niyang kalawasan lagi. Ay. Lagi kuan siyang limon guys oh. Nicole. Limon nga gibutangan og lagundi. Ang kuan na rin guys oh kanang ang palayang bitin guys kaya naraman nagibutang danan ka nakadyo sa kuan oh. Kuan na si Janine nalay buwak mo bunga na si Jan sundan lang guys nakakita na muna nila bunga ang mga tanong dari ipang kaon-kaod ang pamuktan na
Ay, day, morning, day. Lagi, ubo lagi ko, day. Di sa kumusod, ana. Giubo po ka? Uso lagi ron? Uso lagi kay ubo, guys. Hindi nakatingalahan lagi kay grabe uso dyan ron ang ubo. Halos tanan na ay nagpa-ospital, di pang ubo. Wala namang ubo ko nakainom og vitamins. Sige guys. Oh, mo Dante, oh, gimingaw ka ni Mama Dante. Gimingaw ka Mama. Oh, wala Mama, oh. Gimingaw ikaw Mama. Gimingaw Mama. Dama na gikan na to nga silong na gi. Dali-dali na sila nagtisok. Pag abot na dari gabi kay kuan lagi sa matay. Lagi pagkaon lagi na siya sa kuan. Wood. Ana kay butangan na sa lagundi.